Say. Brad baza. Tuwa sa kilo. Ilang kilo ka, boss? 600. Okay. O, ito nga. Kay malang tinukos ko man. Nakapay mo yung sa tag 200. Kung man tag 600, pwede kaya punta. Ilang kilo na, boss, parts? 600. Aray ko. Mahal na gani. Mahalaga. Ano na pagpalag diya. Kung makaon ka mo. Kaon rakan. Pila? 300. 300. Ano ka tao? Tao man. Idol. Kagusot. Bayad na ako na. Pwede dyan niyo. Kuhay 300. O, kahit 300. Tapos kalibo. Bago na kwarta na. Bagay Cool. na kwarta ko rin. So clear ka. Napabot. So clear. Sulya. Paldo ko man. Kay kalibo. Paldo sa Excalibur. Kagusot ko eh. Sokli. Dako ko no. Ano yung dako? Ang kwarta? Oo. Nakaila ka ton? 600. Nakaila ka te? Bago. Na yung sinsiya te? Na. Bago mo ng kwarta te? Wala. Sa 500 dyan. Sa 500 sige na. Ako dyan, hindi nga ala dyan kumanusok. Madawat man natin. Dinood natin. Lagi. Na, alakad ako. Ilang kilo? 600?